Ang among experience ni Mrs. sa dihang na-infect kami sa COVID-19 virus, mga more than 3 months ago. Mo'y nagtudlo kanamo nga magapanugyan kita sa atong kinabuhi sa kanunay ngadto sa atong langit nung amahan. Tungod diha sa iyang mga kamot, anaa ang kasiguruhan. We are always safe and protected in the hands of our Almighty God. Hallelujah. Sama sa katapusang mga pulong nga nalitok ni Ginoong Hesukristo samtang nagbitay siya dito sa krus. Father, into your hands I commit my spirit. Sa panahon nga naa kita sa mga balatian o kalisdanan, damor kita dapat nga magpalapit sa Ginoo. Let us continue to commit our lives to God. And let us worship Him even in the midst of whatever circumstances. Ug magapasalamat kita kaniya sa bisan unsang sitwasyon sa atong kinabuhi. Give thanks, for He has given Jesus Christ, His Son. Dili nato tugutan nga kining nahitabo karon nga pandemya nga miabot na sa kapintuig ang magpaluya sa atong pagtuo diha sa Ginoo. Tinuod nga daghanang mga sakripisyo o mga pag-antos ang atong naagian ug posibleng masinatian pa sa umaabot nga mga adlaw because of this pandemic. Apan mas maayong tan-aw nato ug pamalandungan ang gipakitang ehemplo ni Jesus Christ nga bisan sa iyahang nasinati nga mga kasakit, sa iyang mga pag-antos, sa iyang mga pagsakripisyo, apan nagpabilin siya nga nagmasaligon sa langit ng amahan. Jesus Christ is the perfect example for us. Magapanugyan kita ngadto sa Dios. Entrust everything unto God. Wala kitay mahimo kung wala ang Ginoo. Busa ning panahon karon, ilabi na sa krisis nga atong ginapangatubang. We need to strengthen our faith. Ihatag nato kaniya ang atong dakong pagsalig because God is still in full control of all that is happening now. Human nalitok ni Jesus Christ ang mga pulong, Father, into your hands I commit my spirit. Diha-diha nabugtuan siya sa iyang gininhawa. Apan sayod kita, matod sa Biblia, nga after 3 days, nabanhaw siya. Ug karon naa na siya nagalingkod sa trono sa tuo sa amahan, continually interceding to the Father for us. Sa karon daghan na kaayong kinabuhi ang nakalas tungod sa COVID-19. Ug nasubo kita pag-ayo tungod niini nga mga panghitabo. But what is comforting for us, mao ang gisulti sa Bible nga dili pa katapusan alang sa mga nagtaliwan gikan ning kalibutana o sa mga nangamatay nga adunay Kristo sa ilang mga kinabuhi. Ug kini nga kamatuoran, mo'y naghatag kanamo ni Mrs. og kadasig during the time nga naa kami sa hospital fighting against COVID-19 virus. Nga dili matapos ang tanan sa kamatayon. Kung itugot sa Ginoo nga moabot na kanato ang kamatayon, walay tao nga makapugong ni ana. Sanglit giingon sa iyang pulong that we are all appointed to die. But what is comforting? Mao nga ang kamatayon sinugdanan lamang di ay sa kinabuhing dayon tungod ang kamatayon ni Kristo mao ang paagi aron kita mahatagag kay gayunan nga makaangkon sa kinabuhing dayon o eternal life
in heaven, human sa kamatayon. That there is life after death, together with the Lord in heaven. Death is simply a transition into eternal life. Apan siguruha lang kasama nga nadawat mo na ang gasa sa kaluwasan, pinaagi sa imong pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Busa, bisan unsa man ang mahitabo, asa man kita dalhon niining pandemya, padayon natong itugyan ang tanan ngadto sa Ginoo ug magasampit kaniya pinaagi sa makanunayon natong mga pag-ampo. Among langit nung Amahan, sa imong mga kamot gitugyan namo ang among kinabuhi. Mga kasama sa tinuod lang, dunay mas labaw pa sa COVID-19 virus nga dapat kahadlukan sa tao. Kini mao ang virus kun kagaw sa sala, nga kung dili hingpit mapasaylo pinaagi kang Ginoong Hesukristo, kini ang muhatod kanimo ngadto sa kalaglagan sa imong kalag. Apan kung magrepent o maghinulsol kita sa atong mga sala ug mosampit sa ngalan ni Jesus alang sa kapasayloan sa atong sala, atong maangkon ang kaluwasan o kinabuhing dayon. Today is the day of salvation. Ayaw huwata ang kamatayon, kay wa na'y paglaom human sa kamatayon kung wala si Kristo sa imong kinabuhi. Ingon diha sa John chapter 3 verse 16, "For God so loved the world that He gave His Son, Jesus, to die for you." Aron ang imong sala mapasaylo, sangpita siya karon na. Jesus is interceding to the Father for you. Ingna siya, "Lord, pasaylua ako sa akong mga sala." Jesus Christ, salamat kay ikaw ang nagbayad sa akong mga sala, pinaagi sa imong kamatayon sa krus. Lord Jesus Christ, gidawat ko ikaw sa akong kinabuhi, isip akong Ginoo ug akong manluluwas. Amen. Amen. Kasama na humana, gitapos na ni Kristo dito sa krus ang misyon nga gisangon kaniya, nga mao ang pag-offer o paghalad sa iyang kinabuhi aron bayran ug tubson ang atong mga sala. Bisan sa iyang mga pag-antos sa mga kasakit kayang nagian, iyang giantos ang tanan. Matuman lamang ang kabubuton sa Amahan ug aron maablihan ang kahigayunan para kanatong tanan nga mapasaylo ang atong mga sala ug maangkon nato ang kaluwasan. Wala nay laing sakripisyo. Wala nay lain pang sakripisyo nga dawaton sa Ginoo aron ang sala mapasaylo tungod kay nahumana. Gitapos na ni Kristo ang tanan didto sa krus. Again sa pagtapos, today is Good Friday. Maayo kini nga adlaw. Kay atong gisaulog karon ang pagkabugto sa gininhawa ni Jesus Christ didto sa krus sa Kalbaryo, din kadtong iyang kamatayon dili kapildihan kundili kadaugan kadto. Because if not for His death, wala unta kita mahatagig higayon nga matanyagan sa libreng gasa sa kaluwasan. Kita nga mga magtutuo ni Kristo, nasayod sa kamatuoran nga human sa iyang kamatayon sa krus. Wala nagpabilin sa lubnganan si Kristo, because after 3 days, the Bible tells us, nabanhaw siya, nikayab sa langit, ug naa karon nagalingkod sa tuo sa Amahan, interceding for us. And while He is in heaven now, He gave us the Holy Spirit to guide us and to comfort us sa bisan unsa nga atong mga masinatian samtang ania pa kita niining kalibutana. Good or maayo kini nga Friday tungod kay giablihan sa Ginoo ang kahigayunan alang kanimo karon nga mahimong gawas nun sa pagduol kaniya tungod sa kamatayon ni Kristo sa krus.
gitanggal niya ang tabil nga nagapagitan sa tao ug sa Dios Amahan. Jesus Christ paid the penalty of all our sins. All you need to do is confess it to God. Dawata si Kristo ug himua siyang Ginoo sa imong kinabuhi aron maangkon mo ang kaluwasan. Sa ngalan sa kinatibuk-ang puwersa sa DXDC RMN Davao, kini ang inyong kasama sa Maayong Balita og Serbisyo Publiko. Radyoman Leo Daog-Daog, daghang salamat. Good Friday ug dalaygon ang Dios. Tatak RMN.